Nay pastor mga kaigsunan nga miingon nga ang pagsugid mao na ang pagwali. Gipangutana ni siya kung asa mabasa sa Biblia ang tanan pwedeng mawali. Iyang gibasa ang Mateo 10:32-33 nga ang tanan mosugid. Na matod pa niya mao ning pagwali atong paminawon. Doon na ba kunoy mabasa nga bisan kinsa pwede makawali? Okay, tubago na itong pangutana. Yes, na ay mabasa. Mabasa na to sa Matthew 10, versikulo 32. Nagingon ang pulong, busa dili, okay? Busa bisan kinsa kadtong magasugid kanako sa atubangan sa mga tao. Ako magasugid usab kaniya sa atubangan sa akong amahan nga atua sa langit. Klaro nga dunay mabasa. So ang term nga pagsugid mao ang pagwali. Unsaon man nimo pagwali kung way sugid? Unsaon nimo pagsugid kung way mahitabong wali? So ang pagsugid mao ang pagwali sa pulong. Mga kaigsunan, murag sulikwaot kayo ang ngamingon siya ang pagsugid mao ning pagwali. Kaysa iyang gibasa ato ang madunggan nga miingon ang Ebanghelyo ni San Mateo, ang magsugid kanako sa tubangan sa mga tao, isugid sad nako siya sa tubangan sa akong amahan. Buti pasabot nimo pastor nga magwali po si Kristo sa tubangan sa iyang amahan? O dili ni mao ang buot ipasabot sa maong bersikulo unya imo lang gihatagan og kaugalingon nimong private interpretation. Mga kaigsuunan, gipangutana ni siya. Unya ang iyang tubag kining giingon nga pagsugid. Ang terminong pagsugid diha sa relihiyoso nga termino mao ang pagpagkumpisal, pagsugid sa iyang mga sala, dili ni wali. Diha sa Biblia na kay mabasa nga ang gipadala o ang magwawali kinahanglan ipadala. Matod pa ni San Pablo diha sa Roma 10:15, unsaon man nila pagwali gawas kun sila gipadala. So kini siya nga bersikulo nagpasabot nga ang muwali adunay authority. Karon pastor, matod pa nimo ang pagsugid mo ng pagwali, ang pagwali mao ng pagsugid, nganong ikaw raman lagi ang musugid, ikaw raman lagi ang muwali. Ang imong membro dili man makasugid, di man makawali, kay matod pa nimo ang pagsugid mao ng pagwali. So dili tanan di ay nga gitagaan og authority nga magwali. Unya ang termino nga imong gigamit medyo dunay diferensya, dunay sayop. Tungod kay ang pulong sugid, appropriate words na ana, mao ang gitawag kumpisal. Lahi ang terminong wali. Ang pagsugid mosulti, ang pagwali mosulti usab, pero managlahi kini siya nga kahulugan. Busa ang pangutana, tanan ba makawali? Kay diha sa Biblia, Roma 10:15, unsaon man pagwali kung sila wala gipadala. Mao ni ang pangutana, kinsay nagpadala nimo pastor aron ka makawali? Kay kumingon ka ang sugid mao nang wali, buti pasabot si Kristo magwali sa tubangan sa amahan. Kay sa bersikulo nga imong gigamit matod pa dinha nga ang musugid kanako atubangan sa mga tao, isugid sa usab nako siya sa tubangan sa amahan, magwali si Kristo sa tubangan sa amahan, mura magsulikwaot kay na pastor. Mo na atong komentaryo, daghang salamat, follow and share, God bless us all.